Mga kaigsuonan, mayong adlaw sa tanan. Ako mga panghinaot nga sa dihang mapaminaw ug malantaw nimo nga video mga kaigsuonan. Mahinaot ko nga dili ka masakitan. Kung pananglit man, masakitan ka tungod kay lahi ang imong pagtulunan karon nga gisudlan. Manghinaot ko nga imong tiwason og sulayan usa sa pagpaminaw. Kay kining nga video mga kaigsuonan ang katuyuan tungod sa gugma sa Dios, kay ang Dios hapit na gid siya mubalik. Salamat igsuon nga ikaw maminaw. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. God bless. Sa gihapon, mayong hapon sa tanan mga kaigsuonan. Kung mga panghinaot o pangumusta, salamat nga pinaagi sa itong buhi nga Dios. Mga panalangin sa itong Dios nga magbubuhat. Dios nga mahigugmaon sa tanan. Salamat na ang tanan sa mayong kahimtang, mayong panglawas. Mga kaigsuonan, sa gihapon ako ipahinumdom nga kini nga programa o kini nga video mga kaigsuonan, dili nato tumong og tuyo nga hilabtan ang uban. Dili nato tumong og tuyo nga atong pakialaman kung unsay naa sa uban. Kundili ako lang pod mga kaigsuonan nga gituman kung unsa ang kabubuton sa Dios nga ipahibalo ang kamatuoran. Ipahibalo sa tanang katawhan. Mga kaigsuonan, mao ni nga namugna nga video tungod sa gugma sa Dios ug dili pagpanghilabot sa uban. Ako nang ipasidaan-daan mga kaigsuonan kung in kaso dunay maligsan, dili na mao katuyuan, kundili ipalapnag lang ang kamatuoran mga kaigsuonan tungod og alang sa kaluwasan. Kay ang kinabuhi kausa lamang mga kaigsuonan ug human ini mga tubang tag hukmanan. Naay pangutana diri mga kaigsuonan nga atong hatagag pagtagad. Naay pangutana diri. Akong basahon naingon diri. Pastor, tinuod ba or insakto ba nga si Birhen Maria inahan sa Dios? Og tinuod ba nga makatabang sa mga pag-ampo si Maria? Katong Santa Maria, iampo mo kami? Dunay pangutana mga kaigsuonan. Kung ato ni hatagag pagtagad. Mga kaigsuonan, nahibaluta nga dunay naghimo ni ini. Pero ang Biblia mao gyud atong klarohon ug susihon kung unsa gyud ang kamatuoran. Tingali makaingon ka nga naminaw karon. Unsalan man dining amoa? Dili ba dining kamatuoran? Dili ko makahukom niya na mga kaigsuonan. Dili ko muhukom nga ang imuha dili ka matuoran. Dili po ko muhukom nga kanang imuha ka matuoran. Ang Biblia lang ang atong pasultihon kung unsalan ang kamatuoran. Mga kaigsuonan, mao bitaw ang importante kaayo sa atong panahon karon nga atong susihon kung unsa ang nahisulat sa balaang kasulatan. Kay sa atong pagsimba karon, Biblia man ang gigamit. Ang mga leader sa kasimbahanan, Biblia ang gigamit mga kaigsuonan. Wala magamit og lain nga libro. Biblia gyud tungod kay mao man ni basihanan
sa atong pagsimba, magsunod sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Naamang ni pagampo makisunan nga naingon, Amahan namo ana ka sa mga langit, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kana nga pagampo makaigsunan, nasayod ko nga daghan kay naghimo ni ana. Ngod kay ang Biblia nagsulti og nagpadayag pod, mabasa pod nato na sa Mateo kapitulo 6. Pero kana nga mga pagampo makisunan, sa dihang moampo ta, amahan namo matuman ang imong pagbuot. Ato bang gisusi kung unsa ang pagbuot sa amahan? Kung unsa ang iyang kabubuton? Mga kaigsunan, ang libro sa Juan kapitulo 6 na ingon dire. Juan kapitulo 6 bersikulo 40 nag-ingon, kay ang kabubuton sa akong amahan mao kini. Juan 6:40. Kay ang kabubuton sa akong amahan mao kini, nga ang matag usa nga makakita sa anak ug mosalig kaniya, makabaton sa kinabuhing dayon ug pagamanhawon ko siya sa kaulahian nga adlaw. Mga igsuon, nagsulti si Ginoong Hesus nga ang kabubuton sa amahan mao kini, nga ang makakita ug mosalig sa anak hatagan og kinabuhing dayon. Dili naman nato makita karon ang anak. Wala naman siya pisikal nga pamayhon nga ato makita karon. Unsa may ibot pasabot? Ang gipasabot nini makaisunan nga ang pulong sa dihang atong makita, madunggan, atong tuuhan og saligan kay si Kristo Hesus mao ang pulong. Mga kaisunan, natawo siya kaniadto pero wala gyoy hulagway nga hangtod karon atong mapamatud-an nga si Ginoong Hesus mauna ang iyang hulagway. Mga kaigsunan, kanang hulagway nga gigamit karon dili na tinuod. Si Robert Powell na kay sa panahon ni Ginoong Hesus makisunan, wala pay kamera, wala pa motungha ang kamera nito makisunan. Wala pa mga video kamera nga nitungha. Nagtuok ko nga ang kamera mitungha 1700. Mga kaigsunan, dugay pa kaayo. Niabot ang kamera sa panahon ni Ginoong Hesus, wala pa. Year 33 AD. So 1700 minus 33, so na ay 1600 kapin. 1667 ang milabay usa miabot ang kamera. Mga kaigsunan, wala pay pagkamera nitong panahon na. Nya unsao man to pangingon nga mauni si Ginoong Hesus. Bisan pa kun maunay ang hulagway mga kaigsunan, wala magsugo ang Dios nga simbaho nato siya sa ingon ana nga paagi. Niingon ang Dios ang makakita ug mutuo musalig. Ang makita ug musalig hatagan og kinabuhing dayon. Karon, kung mao man na ang makita og musalig hatagan kinabuhing dayon, nya kay dili naman ginato siya makitaan karon. So buot pasabot, wala magpasabot ang Dios sa iyang lawas nun nga kahimtang. O physical nga anyo sa ni Ginoong Hesus, wala magpasabot ni ana ang Dios nga mao na iyang kabubuton tungod kay dili naman nato siya makitaan karon. Kung mao man na nga ang larawan ang iyang yung imahen may kinahanglang makitaan, walay makabaton sa kinabuhing dayon sa atong panahon karon kay wala na may makakita niya. Ang gipasabot sa Dios mao ang pulong. Kay ang pulong mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi mga kaigsuonan. Okay. Praise God. Mao na nga kinahanglan atong ibase ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Adto na ta makaisunan sa pagtubag sa pangutana nga, makatabang ba ang pagsampit, Santa Maria, iampo mo kami? Mga igsuon, ingon ani, sa dili pa nako basahon, ato usang hatagag, inani nga approach makaisunan, ato usang inon ani pagsulti. Praktikal kaayo, dili sa tang basa. Atong basahon raron. Kung pananglit si Birhen Maria makaisunan, makaampo pa nimo. Pananglit lang kung makaampo pa si Birhen Maria. Atong hinumduman nga duna lamay usa ka Dios. Sa to pa kay duna lamay usa ka Dios, si Maria tao, dili siya Dios, tao si Maria. Kay tao raman si Maria, sa to pa mo apil pud siya pangatubang og hukom. Kay sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27, ang tanang tao mga tubang man og hukom. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 9 og 10, ang tanang tao makisunan mga tubang og hukom, sumala sa iyang nabuhat, maayo og dautan.
Tudayag na lang kaayo nga si Birhen Maria kay tao raman mga tubang pud siyag hukom kitang tanan. Ako lang yung basahon. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 9 og 10 na ingon dire. Sa ingon ni ana maanaa kita sa puloy-anan o mahimulag. Ginahimo natong kalabuton ang pagpahimuot kaniya. Ang Dios. 10. Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo ug dautan. Kitang tanan mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Maayo man o dautan ang atong mahimo mga tubang gihapon tag hukom. Dili kay ang dautan ray mga tubang hasta maayo. Okay. Karon sigurado ko makaigsunan pinasikat sa Biblia mituo ko ug sigurado jud ko nga si Birhen Maria matarong. Maayo siya. Mao bitang napili siya sa Dios kay matarong. Munang si Birhen Maria inigabot sa paghukom dako kayo kog pagtuo pinasikat sa Biblia nga malangit si Birhen Maria. Langit siya makaigsunan. Karon arita sa pinadayag kung pananglit mga kaigsunan si Birhen Maria makaampo pa nimo. Ang tao sa Pilipinas lang ta, di lang nato iapil ang ubang nasod. Ang tao sa Pilipinas, ang population tingali more or less na 100 million. Pananglit na ay ibutang nato na ay nagampo ni Birhen Maria 50 million. Ato na lang pamabaan rikta. Na analay gikan sa 50 million kay dili man tanan tingaling tao nagampo ni ana. Ako usan ako ana nga wala ko muhimo ni ana makisunan. Ato makita na ro sa Biblia nganong wala ko muhimo ni ana. Gikan sa 50 million, atong ibutang pananglit 50,000 na lang. Gikan sa 50 million, 50,000 na lang. Nagtuo ko nga gamay ra kayo ng 50,000 sa Pilipinas ang wala mo sampit niya nang iampo mo kami karon og sa oras among ikamatay. Gibutang lang og 50,000. Karon pananglit ang imong edad karon, ikaw karon nga naminaw. Kung pananglit ang imong edad karon naa pa kay 30 ka tuig or 40 ka tuig. Pananglit nag-edad pa ka karon og 20 anyos. Ito nga naminaw karon. Pananglit moabot ang imong edad og usa ka gatos. Sa ato pa naa pay 80 ka tuig nimo nining kinabuhi ah. Ining kalibutan na naa pa kay 80 years nga mabuhi. Sa ato pa kay nag-ampo man ka. Santa Maria iampo mo kami. Kami kay daghan man. Atan lang ibutang, ikaw o ako. Moingon ka. Santa Maria iampo mo ako karon og sa oras sa akong ikamatay. Amen. Karon kay 80 years man, 20 pa may imong edad. Ang pangutana sa 80 ka tuig makaigsunan sa imuha lang naa. Sa uban tingali na 70 years, na 60, na 50, na 40, na 30. Ikaw lang na sa imong kaugalingon. Wa ko kabalog pila imong edad, ikaw nga naminaw karon. Sa imong paminaw, makapahuway ka si Maria sa 50,000 ka tawo. Magampo, iampo mo kami karon og sa oras sa among ikamatay. Sa imong hunahuna makapahuway ka siya. Hago ka na dili. Hago gyud. Mga kaigsunan, kung atong tanaw ng Biblia, klaro og tataw kayo nga dili na pud niya mahimo tungod kay tao raman siya, nga hagbay raman siyang namatay. Atong basahon ang pinadayag mga kaigsunan. Alang sa pagsilyo sa pagpamatuod nga ang tao makaigsunan human mamatay unsay mahitabo. Pinadayag 14:13 na ingon dire. Bulahan ang mga mamatay nga sukad karon mga matay diha sa Ginoo. Mga kaigsunan, nahibalo ta duha ra ka pulong ang pwedeng mag-atbangay. Bulahan, alaot. Ang kaatbang sa alaot, bulahan. Ang kaatbang sa bulahan, alaot. Naingon ang Biblia, bulahan ang mga mamatay nga sukad karon mga matay nga naas Ginoo. Mga kaigsunan, ang mga tao kaniadtong nang labay mga katigulangan, ang tanang nga matay nga naas Ginoo, bulahan to sila. Ang tanang tao nga nangamatay pud nga walas Ginoo, delikado, alaot siya. Ngano man, naamay hukom, kana akong mutuo kag Biblia. Nagtuo ko nga tanang leader nga nagdalas mga kasimbahanan, mutuo ginag Biblia, alang-alang unsa may iyang basihan. Ang problema lang kung gitudlo ba tanan. Okay. Bulahan. Sumpay.
Bulahan gayod nagaingon ang espiritu. Aron aron makapahuway na sila gikan sa ilang mga paghago. Kaya ang ilang binuhatan mukuyog man kanila. Mga kaigsuonan, human mamatay ang tao nga naas Ginoo, bulahan. Apan kung walas Ginoo, alaot. Ngano man, kay makapahuway naman sa ilang mga paghago. Karon, ikaw nga naminaw karon, unsa may iyong pagtuo? Si Birhen Maria, tao ba o Dios? Tao. Tanang tao makisunan, mamatay. Karon, kay namatay man si Birhen Maria, kay tao man siya. Ang Biblia nag-ingon man, makapahuway na mga paghago. Kung mag-ampo pa siya nimo, o mag-ampo pa siya sa 50,000 katao nga nagsampit, iampo mo kami, makapahuway ba siya mga kaigsuonan? Dili makapahuway. Karon, ang Biblia nag-ingon man, makapahuway. Asa may tinuod ana? Makapahuway ba siya or dili? Kung si Birhen Maria dili kapahuway, bot pasabot ang Biblia bakak. Ang Biblia nag-ingon nga ang tao human mamatay, makapahuway na siyang mga paghago. Biblia mo'y nag-ingon. Karon, kung mag-ampo pas Birhen Maria nimo, bot pasabot wala pa di ay siya makapahuway. Sa ato pa, kung tinuod nga makaampo pas Birhen Maria nimo, ang Biblia sayop. Kinsa may sayop? Ang Biblia o ikaw? Kinsa may sayop? Ang Biblia o ang gatudlo nga mag-ampo Santa Maria? Dili mahitabo nga ang tao nga nagtudlo mo insakto kaysa Dios. Mga kaigsuonan, manghinaot ko nga mahigmata ka samtang may panahon pa. Ayaw dawata ang tudlo sa tao. Kana kung gusto kang malangit. Tao man ko nga nagtudlo nimo karon, pero ang akong gitudlo mabasa. Ayaw dawata ang but na ko pasabot. Ayaw dawata ang tudlo sa tao nga dili mabasa. Wala gi mabasa nga si Birhen Maria makaampo sa tao hangtod karon. Mga kaigsuonan, usa ka dakong sayop ug usa ka dakong bakak nga tudlo kay dili mabasa. Ang pagtudlo nga dili mabasa, nga dili pinasikat sa Biblia, wala kahimot sa Dios tungod kay naghimo og mga pagtulunan nga dili gikan nga tudlo sa Dios. Ang tudlo lamang sa Dios mo'y angay natong tuuhan. Mabasa mag-isunan klaro kayo. Ikaduhang Timoteo. Ang unang Timoteo kapitulo 2, naingon dire. Unang Timoteo kapitulo 2 versikulo 5. Naigiingon makaigsunan. Kanang paingon Santa Maria iampo mo kami buot pasabot nagpakitabang or nihangyo. Pero wala lang ko kahibalo kung unsay gitudlo nganong mosampit. Unsay gitudlo nganong magpakitabang. Makatabang pa ba kaha? Wala lang ko kabalo. Tungod ba kay gitudlo nga si Birhen Maria inahan sa Dios? Ato nang gitudlo sa sang video na to nga dili gyud siya inahan mga kaigsuonan. Dili siya inahan kay walay inahan ang Dios. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5. Kay adunay usara ka Dios. Klaro. Adunay usa ka Dios. Kato pa kay adunay may usa ka Dios, mahulog nato nga si Maria tao ra gyud. Alang-alang man puto siya anghel, hindi man pud siya anghel. Tao. Adunay usara ka Dios ug adunay usara ka tigpataliwala sa Dios ug sa mga tao nga mao ang tao nga si Kristo Jesus. Aduna ragi usa ka buok tigpataliwala mga kaigsuonan. Usara. Manghinaot ko nga ining paminaw nimo ani imo usang palandungan. Ayaw lagbatyaga makisunan ang kasakit kung pananglit na igo ka kung naghimo ka ani. Palandunga makisunan kanang mahimo lang tang open-minded usa. Sulayig paminaw kay kung dili nimo paminawon may pay ining kalibutan makisunan kay kung sinina pagkaon mo pili-pili ta. Ngano man sa pagtulunan nga para langit na nganon dili man nimo sulay og susi kung unsa ka tinuod. Okay, ato hindi mo. Dios, tao. Aduna ray usa ka buok tigpataliwala. Usa ra man ka buok. Kinsa man na si Ginoong Hesus sumala sa Biblia. Karon, kung ako pa nang butang aglain, si Maria lang kasi may atong topic. Kung butangan pa nakog Maria, nanay duha. Usa ra may giingos Biblia. Sa ato pa kung butangan pa nakog lain, violation na sa Biblia mga igsuonan. Wala magpasabot nga ako nang gitudlo, wala may respeto pagmahal ni Birhen Maria. Gimahal na mo siya ingon nga tao kay ang sugo sa Dios mahalon ang isig ka tao. Mga kaigsuonan, among girespeto si Birhen Maria gituohan ako usa ka matarong nga babae.
Buutan siya nga pagkababae. Pero kung atong ipagawas nga si Birhen Maria inahan sa Dios, kung si Birhen Maria atong ipagawas nga makaampo siya nato, usa na siya kadakong sayop nga pagtudlo makisunan nga wala nimo masusi. Ang pangutana karon, ikaw mismo nga nagbuhat ana, nakabasa ba kas Biblia or imo ra bang gisalig sa imong leader nga mo'y nagtudlo nimo ni ana pero walay mabasa? Mga kaigsuonan, ang pagtulunan nga dili mabasa usa ka dakong bakak, usa ka dakong sayop. Dili na tinuod mga kaigsuonan. Kay aduna lang may usa ka tig pataliwala. Buhat kapitulo 4. Naigiingon diri. Buhat kapitulo 4. Bersikulo sa 8 na tusugdan mga kaigsuonan. Book of Acts chapter 4. Verse 9 na lang natusugdan. Naingon diri. Kung og galing susihon man kami karon mahitungod sa kayuhan nga nahimo ngadto sa usa ka bakol sa unsang paagi naayok kining tawhana. Yes, kinahanglan mahibaluan ninyong tanan og sa tanang katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Hesukristo. Kisa ngalan gisgutan Jesus Christ nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa cross nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Pinaagi kaniya kining tawhana nagtindog nga maayo na karon sa inyong atubangan. 11. Kining maong Hesus mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod. Apan nga nahimo hinuong uluhan sa pamag-ang. 12. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain. Kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Mga kaigsuonan, ang Biblia wala nay laing ngalan nga gihatag nga ang tao mo dangop, mo sampit, mangayog tabang si Ginoong Hesus. Wala nay laing nga ngalan nga gihatag ang Biblia. Karon, kung mo sampit kag laing ngalan, klaro kaayo nga usa ka dakong violation against the rules of God. Violation siya. Batok sa rules sa Ginoo. Mga kaigsuonan, naamay ngalan nga gihatag, Jesus Christ. Nganong si Jesus Christ ang gihatag tungod kay sa Book of Romans chapter 34, wala na ilain mga kaigsuonan nga nangamuyo alang nato ngadto sa amahan. Siya ang nangamuyo alang nato ngadto sa amahan. Book of Romans chapter 8 verse 34. Maunang siya lamang ang bugtong mediator. There is only one God and one mediator nga mo reconcile sa tao o sa Dios. Si Jesus Christ, siya lamang ang bugtong tigpataliwala mga kaigsuonan. Book of Romans chapter 8 verse 34. Kinsa man ang mopagkanaog sa hukom sa silot? Siya ba si Kristo Jesus ang namatay? Oo. Ang nabanhaw gikan sa mga patay. Nga anaa karon sa tuo sa Dios. Ang nagapangamuyo gayod alang kanato mga kaigsuonan. Ang nangamuyo alang nato si Ginoong Hesus, dili si Birhen Maria. Pagkasakit sa kahimtang sa Dios, siya ang nagdupa sa cross, siya ang nagpakamatay nato. Karon mudangop taglain. Nganong mudangop man taglain? Ato bang ginahuna nga kay si Birhen Maria suod sa ni Ginoong Hesus kay mao nag-anak? Kun mao man na kaigsuonan nga imong ginahuna nga suod si Birhen Maria, sa ato pa di ay dili di ay kasuod ni Jesus. Kung suod ka ni Jesus, ngano muagi pa makaglain kung suod ka ni Jesus. Ang buhaton nato magigsuod ka ni Ginoong Hesus. Ang tao nga dili motuman sa kabubuton sa Dios, imong gipalagot ang Dios, nahimo kang kaaway sa Dios. So dili man siya gusto nga mosampit og laing ngalan, manang dili kaniya mahimong suod, pero mudrekta kaniya mahimo kaniyang suod. Aron mahimo kaniyang suod, hunungon nimo ang pagsampit og laing ngalan, kay ang bugtong ngalan gihatag sa Dios, Jesus Christ ra gyud makaigsuonan. Ang Book of Psalms, Salmo 46 atong tan-awon. Salmo 46 bersikulo 1. Salmo 46 bersikulo 1. Naingon rin makaigsuonan. Ang Dios mao ang atong dalangpanan og kalig-on. God is our refuge and strength. Siya ang atong dalangpanan og kalig-on. Madali nga katabang sa atong halisdanan. Ang Dios mao ang atong dalangpanan og kalig-on. Madali nga katabang
sa atong kalisdanan karon asa may dali nga katabang ang Dios si Birhen Maria. Ang Biblia makisunan wala gyud kay mabasang bersikulo nga si Birhen Maria makatabang sa pag-ampo alang nato. Ang Dios ra gyud makisunan, siya lamang ang bugtong tigpataliwala si Ginoong Hesus. Siya lamang atong dalangpanan. Tungod kay ang tao makisunan mapakyas, si Ginoong Hesus siya lamang ang walay pakyas. Mga kaisunan, dapat natong palandungan nga ang kinabuhi mga kaisunan lumalabay lamang. Samtang may panahon pa naani mo ang pagpamalandong, naani mo ang pag-decide, naani mo ang paglantaw kung unsa man insakto ba ni o dili. Ikaw mo timbang-timbang makisunan, imog yung timbang-timbangon kung insakto ba ang pagtulunan karon nga imong gipasakupan. Kana kung nangandoy ka nga mupuyo sa langit ng dapit, kana kung nakahuna nimo nga ang kinabuhi lumalabay lamang. Tungod sa pangutana pod makaigsunan ug alang pod sa mga katawhan, mga katigulangan nga wala makabasa. Wala makabasa na natudluan og sayop mga kaisunan. Giklaro nako nga sayop ngano man kung moingon kung unsa dugay, way klaro akong pagtuon. Kung moingon ko nga unsa dugay dili pud ta kaingong sayop, mga kaisunan masulti nako dako og yung sayop. Kung ako bang tao moingon sila nga unsa lang dugay, walay klaro ang pagtuon ana. Kung moingon pananglit kung ari tas pag-eskwela 2 plus 3 equals 5 or 4. Unsa dugay? Walay klaro na. 2 plus 3 equals 5 gyud. Di gina pwede mingon 4 dugay o 5 ba. Do na gitay klaro nga pagtuon, klaro nga pagsusi, wala nay lain ngalan nga gihatag sa Dios maisunan. Si Ginoong Hesus ra gyud. Og dili gyud makapangamuyo nato si Birhen Maria tungod kay tao lamang siya og dugay ra siyang namatay maisunan. Duna siya'y maayong padulngan. Langit ang iyang padulngan. Kay usa siya kamatarong. Ug amo nang giilag ituuhan. Girespeto po na namo. Pero dili sa punto nga musampit mi tungod kay usa na siya kadakong sayop ug sala atubangan sa Dios magsunan. Tungod kay atong gisupak ang balaod sa Dios. Atong gisupak ang iyang kabubuton. Diri sa Pinadayag kapitulo Hebrehanon kapitulo 9 magsunan. Ug tanawon. Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 16. Kay diin gani adunay tugon ang kamatayon sa naghimo niini kinahanglan pagga pamatud-an. Akong balikon. Kay diin gani adunay tugon ang kamatayon sa naghimo niini kinsa man ang namatay si Ginoong Hesus mga kaisunan. Munang ang iyang mga tugon magsunan kinahanglan atong tamdan hatagan nato dakong pagtagad hatagad siya dakong bili magsunan. Kung tinuod og nangandoy ka sa kaluwasan sa imong kalag nganong dili man ka mususi sa Biblia, ayaw itugot o ayaw ialagad ang imong kaluwasan pinaagi sa tudlo sa tao nga wala magbase sa Biblia. Susiha mga kaisunan kanang tudlo nga moingon mao ni muna pangutana asa man na mabasa kay moingon gani ay basa nganong mabasa pamanggon nganong sa may buot pasabot ang imong harang opinyon ang iya harang opinyon mo imong alagdon mga kaisunan ang tanan nga mobase sa imong kaugalingong opinyon nga dili opinyon sa Dios, dili jud ka malangit. Ang tanang tao pwedeng malangit samtang buhi pa ka kung imong sundon ang kabubuton sa Dios. Juan kapitulo 12 bersikulo 49. Juan 12:49 na ingon diri mga kaigsunan. Kay ako wala magsulti sa kaugalingon kong pagbulutan. Si Ginoong Hesus nag-ingon. Wala siya magsulti sa iyang kaugalingong pabulutan. Hinunua ang amahan nga mao ang nagpadala kanako. Siya gayod mao ang naghatag kanakog sugo. Kung unsa ang akong igaingon ug unsa ang akong igasulti. Og ako nahibalo nga ang kahulugan sa iyang sugo mao ang kinabuhing dayon. Busa bisan unsa igasulti ko, ginasulti ko kini sumala sa gisugo kanako sa amahan. Ang kahulugan siyang sugo mga kaigsunan kinabuhing dayon. So kung wala ka mahibalo sa iyang sugo, panahon mga kaigsunan nga imong sayron ang iyang mga sugo. Kinahanglan masayod ta sa sugo sa Dios kay magpunay kag sampit amahan namo matuman ay imong pagbuot pero wa gyud kakabalo sa iyang pagbuot mga kaigsunan delikado kay na. Nahibalo ra pa ka nga kinahanglan matuman ang iyang pagbuot pero wala nimo susiha unsa iyang pagbuot. Ang pagbuot sa amahan ang kinahanglan mo salig ta sa iyang bugtong anak. Og ang iyang bugtong anak mao ang pulong karon nga atong gibasihan, ang pulong makisunan na pamatuod, wala na gyoy laing ngalan. Wala na laing ngalan. Therefore, kung mosampit kag laing ngalan, gawas ni Ginoong Hesus,
delikado. Ang pag-ampo sa taong buhi magsunan, karon mga buhi pa ta, kana pwede na. Pwede ko mo ampo nimo, pwede po ka mo ampo nako, mag-inampo ay ta. Pero kung patay nako, ayan ako sampita nga, pastor, iampo ako, dili na pwede, sala na. Nga naman, sala na, violation na pulong sa Dios magsunan. Karon samtang buhi pa ta, mag-inampo ay ta. Munang, samtang may panahon pa, patalinghugan na to ang pulong sa Dios makaigsunan. So sa tanan nga naminaw, manghinaot ko nga imong timbang-timbangon makaigsunan. Imong timbang-timbangon sa imong gibarugan karon, sa imong gipunduhan karon nga pagtulunan, palandungi pa kayo. Ayaw sugot nga kung nasaksakan man ka, kung sa may nasaksak sa imong huna-huna o sa may napugas nga pagtulunan, susiha kung tinuod mo na mga kaigsunan. Ayaw ibase nga kining among relihiyon mao ni tinuod kay mamay nauna. Nauna asa man nauna? Nauna sa kalibutan, nauna sa Pilipinas. Nya nag-ingon ba ang pulong sa Dios nga kung kinsay mauna mao insakto? Dili na pwede magsunan kay dili na maoy basihanan. Ang basihanan nga ang tao malangit magsunod sa insakto. Wala mo ingon ang Dios nga kung mao nay unang relihiyon, mao na insakto. Delikado na makisunan. Kay ang Biblia nag-ingon Mateo kapitulo 7. Unsay patakaran sa Dios? Niingon siya. Mateo 7:21. Dili ang tanang nagaingon kanako, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Mga kaigsunan, ang nagtuman lamang sa kabubuton sa amahan, maoray malangit. Maoray gyud. Wala nay laing paagi kanara. Dili ka pwedeng malangit sa imong kaugalingong pagbinatarong. Kay ang pagkamatarong ang kinahanglan sa Dios, kinahanglan ang pagkamatarong nga nagagikan sa Dios. Kinahanglan magpailalom tas ang pagkamatarong. Kung matarong na kadaan, nindot og maayo kay na makaisunan. Kinahanglan mo pasilong lang ka sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Maura guna sa kalibutan, bisag unsa pa ka kamaayong driver, panahon nga nay LTO, nay mga taga LTO nga mag checkpoint, bisag maayo pa ka kayong driver, inig moagi ka, parahon man ka. Naaba ka, authorized pa ka mo padagan diya sa highway, pangitaan kag lisensya, mi ka maayo kung driver, dili ilisensya mi pangita. Dili man moingon ang taga LTO, may kang mo drive, may man kang mo drive sa diretso ra. Wala moingon ang taga LTO, mangita nagrehistro, mangitag lisensya, mga kaigsuonan. Ang imong espirituhanong kinabuhi, kinahanglan mo pasakop ka, magpailalom ka sa kabubuton sa Dios. Katapusan nga akong paambit nini kining Roma kapitulo 10 makisunan nga si Pablo nangamuyo sa mga katawhan nga dunay kadasig alang sa Dios, pero kana nga kadasig nga wala doyogi sa kahibalo. Kumingon tingali ka, nahibalo naman ko, nahibalo ka nga ang pagsampit ni Santa Maria Ampo mo kami makatabang, nahibalo ba ka na o wala ka mahibalo? Mga kaigsunan, akong gihibalo nimo nga dakong sayop ug dakong sala na. Kay ang Biblia wala magsugo ana maigsunan. Tudlo lang na sa tao. Ambot og diina na lagi kuha, tudlo na sa tao. Wala gyud magsulti ang Biblia. Roma kapitulo 10. Naingon dere. Mga igsuon, bersikulo 1. Sugod. Mga igsuon akong tinguha sa akong kasing-kasing mga isuon ang tinguha sa akong kasing-kasing ug ang akong pag-ampo ngadto sa Dios alang kanila mao nga mga luwas unta sila sa ato pa wala pa maluwas. Kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios, kasibot kadasig na eagerness para sa Dios. Apan kini mao'y kasibot nga wala duyogi sa kahibalo og kay wala man sila'y ibang kaagan mahitungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios og naningkamot sa pagkamatarong sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Mga kaigsunan, kinahanglan magpailalom ta sa pagkamatarong nga gikan sa Dios. Ang pagkamatarong nga gikan sa Dios, pagtulunan nga mabasa pinasikad sa Biblia, dili pinasikad sa tudlo ug opinyon sa tao. Bisan pa eskwela pa asa nga Bible School o seminaryo, 50 katuig in eskwela, dili na mo'y basihanan mga isunan. Kaya ang pulong sa Dios, wala mangingon, kinahanglan mo eskwela ka. Ningon si Ginoong Hesus, are na ako eskwela. Walay Bible School o bisan unsang seminaryo nga makahatag og kaluwasan. Si Ginoong Hesus ay mahatag kaluwasan. Muna usay ang mga tao na ato inon nga kanabang mupagahi hinoon tungod sa mga ineskwelahan mga kaigsunan. Dili gusto ang Dios
magmapaubsanon ta sa iyang atubangan. God bless sa mga tao sa dalaygon tong buhi nga Dios.